Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Oh, gusto ka? Ikaw mo tubag ni Carla? Di na si Carlang nagdasa yung cellphone, bro. Ang iyan ang pamanhunon nga isog kayo. Oh, unsa? Ay, ikaw, good. Kung tubago na ni mo. Hello? Hello? Sir Aldin, Oh, Carla? Oh, Hello? si Carla? sir, nibiya na ba ako sa ilang Sir Derek? Oh, Og salamat na lang di ay sa tanan mong tabang nako ha. Og labaw sa tanan, sir, sa imong kaayo. hain ka ba karon? Ha, Carla? Di naman tingali importante, sir, nga mahibaw ka og hain ako karon, sir. Kay gikan karon, kalimtan ko na ang tanang mga tao nga suod ni Sir Derek nga mo'y makapahinumdum na ako niya. Sobra kay kong gisakitan sa gibuhat ni Sir Derek na, sir. Di na gyud mada. Gidawat ko na lang ang akong kaparutan, sir. Labi na karon niya naa na si Hart. Ug nag-uli na sila. Oh, dili, Carla. Unsi dili. Oh, wa pa. I mean, bro, kamuro gyud pagsulti. Maglisod ko pagpasabot ni Carla. Hello? Hello, Carla? Hello? Hello? Uy. Wala mo speakas linya si Carla, bro. Ha? Na-off ko na akong cellphone. Kuhaan ko na ni Daan sa akong simpak. Si Sir Aldi na ang katupusan ko gigamitan sa mong simpak. Nakapasalamat naman sab ko niya sa tanan ba. O ginig-abuti din siya, dana ang lain simpak. Lain na niya ako cellphone number. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call. Dili na gyud ba kontak, bro? Gidayal ko bitaw diri sa akong cellphone, bro. Di na sana ako makontak. Ang kining, bro, sigurado kang si Carla ang imong gikasulti. Unsa man na siya? Si Carla lagi. Wa ni gid mo mapati ang tingog. Wa na ko niya dungog nga tingog ni Carla sa dang imong gihatag na ko ang imong cellphone, bro. Oh, yun na, unsa man iyang pong? Kuan sobrang ko siyang gisakitan. Oh, Nasakitan siya maayo. Mong yan lang ko gidawat ang kaparutan. Labi na karon nga nana sa heart. hanggaw bayhana. Bro, sige na bro, kanaog na bro, pagdali. Ha? Pahuwa ko ining sakyanan. Oh. Oy, bro! Bro! Oy, bago pa na impas ko auto, bro! Bago na lang impas bangko, bro! Uy, kailis ka kag bago na, bro! Kung matinood na ni pagduda na kubahin sa pagpati ni Bro Derek kang Carla, mahidlayan mo tingay kung sila magkadayon na. Mabutang sa balita nga katuhuan dili. Asang pagkabalita ang way buot na Carla. Yabag magkaanbay ha na. Matagan nung ko problema. Yabag yun eh. Pero ako, labaw sa kong yabag. Buang kong ibati ini kang Carla. Ay, makitaan talang ka Carla. Igapos o presohon tanigig ka. Di man gyud ko makatug. Bisan ang saong pa nakapiyong ako mga mata. Di jud ko makatug. Ang akong unang-una to alang ni... Ay! Ni... Dinsyo? Uy, si Dinsyo, nakapalit na ba ka siya og simpak, no? Pero... Girl! Naong ni
Sir Derek, ang ako makita, ako piyungon ko akong mga mata. Nganong ingon man ini? Nganong di man ako kalimbungan ako kasing-kasing? Buang gyud ko, yabag gyud ko. Ni anan ako ang tanan. Bati pa ko gnaong, putot pa ko, yabag pa ko, tanga pa ko, buang pa ko. Tanan-tanan yun, ni anan ako. Maong, di ba hitabong magustuhan ko ni Sir Derek? Pero, anong mula o magyud ko? Ay kay buang lagi ko. Ang makauyab nga sama kang Sir Derek, usa lang baya kadamgo. Nga sa akong pagmata, wa na. Ay! Manlulugos! Ay, kawatan! Tabang! Manlulugos! Kawatan! Tabang! Oh, Istoy! Carla! Uy! Uy! Day, nganong niya ka man tao na ng gabangang kwarto ni Baidencio, ha? Gihatod ko ni Dincho din sa inyo, Istoy, oy. Ha? Uy! Gitaban kang Baidencio, day Carla? Uy! Dili ni maayo yung gibuhat! Manguyab! Manguyab! Magminyo! Apan dili aning taban-taban! Pagminyo mong talong, oy! Pagkasalo na mong daan o sa mong mag-ipon! Dili ni mga kustombre na itong mga Pinoy! Hoy, Istoy! Oh. Time out una, ha? Sirit ba lang ng dila ni mong yungita ka? Pataka ka malang pangasaba? Uy, day Carla! Huy! Kung nahibaw pa lang imong ginikanan inyong gibuhat ay, labaw pa ini akong kasaba yung maangkon kasi yung mga ginikanan. Tiyaw mo na! Mag-iipon na mong daan nga wapa mo'y kasal? O kung mamabdos ka? Ha? O sa may tawag inyong anak? Anak kong pinaangkan. Way bendisyon sa kahitasan inyong pagbuhat og bata. Kaya wapa man mo makasal. Ang mahitabo, anak! Agay! Boy! Anong nangyari? Tapos na ba ang boxing? Ha? Boxing sa imong kagaral, Istoya ka? Carla? Oy! O sa mong gibuhat sa among yabang ang kwarto ni Baidencio? Ha? Gihatod lagi ko din ni Dincho, Istoy! Unsa? Uy! Gitaban kang Baidencio, Carla? Uy, dili ni maayo yung gibuhat. Manguyab! Magminyo! Apan dili aning taban-taban. Pagminyo mong talong, oy! Pagkasalo na mong daan o sa mong mag-ipon. Dili ni mga kustombre na itong mga Pinoy. Agay! Balik ron sa imong dayalo ganina. Kay tamparason pati kag kadaghan. Di ana ta sunod page. Page 3 na ta. Ayaw ibalik imong mata dito sa page 2. Madugay ta ini. Unsa na ni, oy? O, asa naman dahi ta? Lipong mangugusto mong pagsangpa na ako, day. Sangpa karon. Ay kog ilara ang mga listeners sa balik-balik nimong dayalogod. Pasabton ti ka Istoy, ha. Ni ako din sa inyong giabangan ni Dincho kay... Ay, nagtapan lagi mo! Hala mo! Ito ga ang tamang Madam LV! Unsa? Pasuko-suko pa kang Baidencio, pero mo din mong gusto, ha? Ito ga ang tamang Madam LV! Ito ga ang tamo! Uy! Uy, Istoy! Balik sa diri, Istoy! Ay, kami nga biya sa halin. Nga na si Carla. Nagabantay ka na da, LV? Angela, apan wa tay mahimo. Tao. Kay nangita man si Carla siyang kalipay. Ang masabog atong pugna. Ay, mag-practice lang ka kung kanta og sayaw da, LV. Unsa? Sa mas gibote ni Carla ba, mo kanta, mo sayaw, di siya babaw sa nagliundok kang tindang ukay-ukay. Mo dagan kay mo duol mga customers. Abi man nagbuang, ang uban magdagbato, ang uban magdagbunal. Pero okay ra, basta mo dugok lang. Ang sampulan ti ka, ha? Dito sa atong lagkaw, ako may susi, ako may duaw. Ilumra, Angela. Tawang pa nga. Samot nga wa tay customer ni anak. Tawa man pa nga. Sayo na lang. O pang Gangnam Style. Na, lisamot. Hunungan na ka ng imong gibuhat, oy. Balita! Nanibuang idulay, nanibuang. Oh, istoy nga ano ka istoy? Uy, marami ka gigukod na kinubuang, oy. Taong buang ginanagugod na ko! Uy, kinsa? Si Day Carla! Unsa? Unsa? Nakita mo si Carla? Kita mo lang, pag-abot na ko sa among building house ni Baidencio, gikang naman ligya og man eh. Mo, nisugat ako sa kong pagnanaw nga naghigla si Day Carla sa katlin ni Baidencio. Unsa? May, anong to mataon siya dito? Kasayo na nasabton, oy. Nagtabal silang Baidencio! Unsa?
ma'am. Andam po pakaslan ang babae nga akong gimahal. Nga na karon sa akong makamit mo. Maayo ka pa din siya. Sa kasimple ni mong tao, nagkahuna-huna pa ni Ana sa babae nga imong gimahal. Og ingnon ti kang suya kay kun anang babae nga imong gimahal din siya. Swerte na kay siya nimo. Salamat kay ma'am. Okay. Gusto ko magkahango sa iyo uli karon sa inyo. Kay nagpaabot ang imong uyab dito. Ay, kini na lang tingali ang last na tunakton ang akong senomar. Ka diyo tagod ma'am. Mahimong mangutana Unsa ka na ha? sa akong paminaw ma'am ba. Kining imong gipanglukat ng mga papeles ba? Mga requirements man ng tanan sa taong magpakasal. Sorry ma'am ha, kung wag ka mo kayon sa akong pangutana. Limtin lang to ma'am. Yes, din siya. Magpakasal ako. Ha? Di ba nga gisultihan naman ta ka? Nga wa madayon ang una kuntang pagpakasal kang Derek? Ni adtong bay nga imong giadtuan din gikuha ko ang imong sakyanan ma'am. Yes, din siya. Human ni adto. Gipangsunog ko ang tanan na mga original copy sa among mga requirements sa pagpakasal. Maong gipanglukat ko kini pag-usab karon. Mao kini ang tuyo nako sa pagpauli dinhi sa Pilipinas. Medyo nadugay lang kay may mga additional mga requirements. Tungod kay sa gawas sa nasod pagahimuon ang among kasal. Ug niining plano nako karon. Ug sa akong mga kinikanan, wa na'y mahimo pa si Derek Tensyo. Ma'am. Uy, dili ni maayo yung gibuhat. Manguyab. Magminyo. Apan dili ni taban-taban. Pagminyo mong talong oy. Pagkasalo na mong daan o sa mong mag-ipon. Dili ni mao ang customary nato mga Pinoy. Hoy, Istoy! Oh. Time out una ha? Sirit man lang ng dila namong yungita ka? Pataka ka malang pangasaba? Uy, day Carla. Hoy. Kung nahibaw pa lang imong ginikanan inyong gibuhat ay. Labaw pa ini akong kasaba yung maangkon gikas yung mga ginikanan. Tiyaw mo na. Mag-iipon na mong daan nga wa pa mo'y kasal. O kung mamabdos ka, ha? O sa may tawag inyong anak, anak kong pinaangkan. Way bendisyon sa kahitasan inyong pagbuhat og bata. Kaya wa pa man mo makasal. Ang mahitabo, anak. Agay. Boy, anong nangyari? Tapos na ba ang boxing, ha? Boxing sa imong kagaral, Istoya ka? Carla? Oy! O sa mong gibuhat sa among yabang ang kwarto ni Baidencio, ha? Gihatod lagi ko din ni Densyo, Istoy! Unsa? Uy! Gitapan kang Baidencio, Carla? Uy, dili ni maayo yung gibuhat. Manguyab. Magminyo. Apan dili aning taban-taban. Pagminyo mong talong, oy! Pagkasalo na mong daan o sa mong mag-ipon. Dili ni mao customary na itong mga Pinoy. Agay. Balik ron sa imong dayalo ganina. Kay tamparason pati kag kadaghan. Di ana ta sunod page 3 na ta. Ayaw ibalik imong mata dito sa page 2. Madugay ta ini. Unsa na ni, oy? Aw, asa naman dahil ta? Lipong mangugo sa mong pagsangpa na ako, day. Sangpa karon. Ay kung ilara ang mga listeners sa balik-balik nimong dayalo god. Pasabton ti ka Istoy ha. Ni ako din sa inyong giabangan ni Dinsyo kay... Eh, nagtapan lagi mo! Hala mo! Ito gaan tamong Madam LV! Unsa? Pasuko-suko pa kang Baidencio. Pero mo din mong gusto, ha? Ito gaan tamong Madam LV! Ito gaan tamo! Uy, Istoy! Balik sa diri, Istoy!
Mamingaw biya sa halin. Nga na si Carla. Nagabantay ka na da, LV? Angela, apan wa tay mahimo? Tao. Kay nangita man si Carla siyang kalipay. Ang masabog atong punga. Ay, mag-practice lang ka kung kanta og sayaw da, LV. Unsa? Sa mas gibot ni Carla ba, mo kanta, mo sayaw, dili sa babaw sa nagliundok kang tindang ukay-ukay. Ang dagan kay mo duol nga customers. Abi man lagbuang, ang uban magdagbato, ang uban magdagbunal. Pero okay ra, basta mo dugok lang. Ang sampulan ti ka, ha? Dito sa atong lagkaw, ako may susi, ako may duaw. Hilom ra, Angela. Tawa ang Samot nga wa tay customer ni anak. Tawa man pa nga. Sayo na lang. O pang Gangnam Style. Na, misamot. Huno nga na ka nang imong gibuhat, oy. Balita! Balita! Nanibuang idulay, nanibuang. Oh, istoy nga ano ka istoy? Uy, mura mong kagigukod na ginubuang, oy. Taong mo ang ginanagugod na ko. Uy, kinsa? Si Day Carla. Unsa? Unsa? Nakita mo si Carla? Kita mo lang. Pag-abot na ko sa among building house, di ba, Densyo, gikang naman ligya og man eh. Mo, nisugat ako sa kong pagnanaw nga naghiga si Day Carla sa katin, di ba, Densyo? Unsa? Ay, anong to mataon siya dito? Kasayo na nasabton, eh. Nagtaban silang by Densyo. Unsa? Ma pa? Mao na, ma'am. Andam po pakaslan ang babae nga akong gimahal. Nga na karon sa akong makamit, ma'am. Maayo ka pa din siya. Sa kasimple ni mong tao, nagkahuna-huna pa ni anak sa babae nga imong gimahal. Og ingnon ti kang suya kay kunya ng babae nga imong gimahal din siya. Swerte na kay siya nimo. Salamat kay ma'am. Okay. Gusto ko magkahamo sa iyo uli karon sa inyo. Kay nagpaabot ang imong uyab dito. Ay, kini na lang tingali ang last na tunakton. Ang akong sanumar. Ka diyo tagod, ma'am. Mahimong mangutana? Unsa ka na, ha? Sa akong paminaw, ma'am ba? Kining imong gipanglukat ng mga papeles ba? Mga requirements man ng tanan sa taong magpagkasal. Sorry, ma'am, ha? Kung wag ka mo kayon sa akong pangutana. Kilimtin lang to, ma'am. Yes, Densyo. Magpakasal ako. Ha? Di ba nga gisultihan naman ta ka? Nga wa madayon ang una kuntang pagpakasal kang Derek? Ni adtong bay nga imong giadtuan din gikuha ko ang imong sakyanan, ma'am. Yes, Densyo. Humani adto. Gipang sunog ko ang tanan namong mga original copy sa among mga requirements sa pagpakasal. Maong gipanglukat ko kini pag-usab karon. Mao kini ang tuyo nako sa pagpauli din sa Pilipinas. Medyo nadugay lang kay may mga additional mga requirements. Tungod kay sa gawas sa nasod pagahimuon ang among kasal. Ug niining plano nako karon. Ug sa akong mga kinikanan, wa na'y mahimo pa si Derek Densyo.
Oh, ma'am. Si Ti Elvira kanaog ang hila nga ako ikasugat. Uban kang istoy. Hala, nahibaw na gyud ay tingali si Ti Elvira sa tanan. Paita sabi ning istoy, oy. Nagradyo ba man. Dali sa nakabalita, oy. Wa na, nakita na kong day ang hila. Day Carla! Ah. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!